sa oras ikaw ang kanunay gihandom. Sama sa tapya sa dagkong balod nga nangapos kay diha sa baybayon. Nagmug na og larawang mapahiyumon og madanihon. Unya ang katahom malamaton mong bayhon. Hinungdan nga tiunay pagpati para ikaw higugmaon. Sa sulod ni ining malipayon kong lughan walay laing makaagaw. Kini ang pagsugod sa pagkulit sa halumdumong sigilanon. Kini ang akong gugmang walay katapusang labaw pagkini sa kalayo nga dili maungdaw. Sa imong mutyang katahom ikaw ang nagdagkot sa lampara kong paglaom. Kini ang akong gugma kanimo way laing butang ikatanti. Andam kong ibukti kanimo ang akong kinabuhi. Nasayod ang langit nga ikaw ang akong kimithi. O langga, ihanag ko kanimo ang tanang pagpangga. Matagtak na ugutlo kanunay ikaw nga gihandom. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahom. Dili na halos magatulog kay anaay ikaw sa mga damgo. Apan ang gibalos kapakiyasan gigitalikdan mo ako. Gipagaingon ko ba nga ang panahon day may kausapan? Abi ko ba og ang adlaw day musalop og unya musubang? Ingon man day ini ang madaling makalimot. Mga saadog panumpa gihabulan sa imong kamao. Gusto na akong mahanaw ning nagbangutan nga kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nga nag-umidoning galabhan. Ug dito unya si mabaos madungahon kong lugganan. Ito ang pagmahal ning nahitumpawag sa kaalautan. Katamis ang dumo niya atong panahon sa atong panag-uban. Puno sa kalipay, himaya, hudyaka ang atong gisaluhan. Apan nawagtang ang tanan, kay nabalhin man ang imong gugma. Ano ba? Nga ako may nabiktima sa imong pagtumbina. Giayran ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kaya ang basuni sa pagbudhi nagngulngul ning dughan. Mga binhi sa pagbati nga nalaw sa mga kasakit. Hinungdan nagbalangusan kining aping nagpingit. Mga luha hunong na sa pag-agas ning akong mga mata. Wanay umuy kining malatian nga nagsapnay sa imo sa luba. Pasag di akong magsapupo ni naggusbat ka mga saad. Kay giulipon sa kagug-anan kining alawot way palad. Bayran mong mahal ang mga luha sa yuta ng tagaw. Na kining apyugon na pagbati nga inyong gipahilap. Maningkamot pagbarukikan sa iyang pagkapukan. Aron ito aw ikaw, mga pason sa gipanumpaan. May adlaw na nga magbayad ka ning pagpaantos mo kanako. O kiniunyang pagbangutan sa akong mga pagbago. Muukom sa imong dughan hangtod nga ang pagpasol dili mapala. Kung moabot na ang takna, nga ang palad na'y magsudya. Paktas ko ang siot nga dalan sa imong pagpaantos. Nga gihulga sa laang sa madulom nga kabuntagon. Kapinta sa kapakya sa kaayo ang imong gibalos. Gibinlan mog samad kining kasing-kasing na bagulanon. Dili ko tuyo nga tibawon ang balawog sa kagahapon. Nga naligkas sa kuya mo'y sa imong pagkamabalhinon. Kaya nagtuo nga nabali sa imong pagkamaluibon. Mihagsa sa tugkaran sa napasagdan kong kaugmaon. Nungtag ko na lang ang nagdisog dag-on sa mga pagmahay. Kay wala na'y paglaom man kanako mibiya ang kalipay.
ug niana unyang mga bukton nga ikaw karon nagpauraray. Mag-abot mo unta ang langit nga kanhi atong gipangindahay. Isipon ko ba kaha nga wala na'y bili kining pagpati. Gabisan pag may adlaw pa nga musiglak ning kinabuhi. Kahuman ikaw kanako mibiya sa dagko. Mitikyop ang kangit-ngit, nahanaw ang akong langit. Ayaw palandunga nga nalaos na ang bulak sa atong tanaman. Hinumdumi katong katamis sa saad nga atong gipanumpaan. Ug lingia ang katahon sa kagahapon nga imong gitalikdan. Basin mo pang mahandom ug mubalik ka sa akong giliran. Kay tiunay man ako nga naghandom kanimo. Busa nagpaabot ako aron tumanon ang atong mga damgo. Ug kadtong talikala nga nalugtab sa suwat sa kinayahan. Bugkuson ta pagpalit uban sa gugmang way katapusan. Gipasarap kong hanap kong pananaw sa nag-andihay nga panganod. Sa wala damha milutaw ang daw manulunda mong larawan. Buot ko ikaw luparon aron po puon nga daw gihawiran niya ng langit. Apan sanglit wa ako'y gahom sa paghimo niya ng tanan. Hinungdan sa luha, nagpatulo og nagpakho sa tumang kagulaanan. Nahisalaag na ang dalan sa akong paglaom. Gimino sa kasakit kay gitalikdan mo kining naalaot. Pagkahapdo sa samad sa balatian nga mitabas ng kasing-kasing. Nga gihaguan sa pagdunggab, sa suwab sa kasakit. Human si mong pagtaliwan, gitalikdan mo kining way palad. Daw masiak ang nagdagtom nga kangit-ngit sa kagabhion. Kung matugaw sa akong mga pangayhay o pangagho, nga nung miabot ka pa man sa akong kinabuhi, karon na hinuon nga nakakaton ako sa paghigugma kanimo. Kalit kang mipiya, gitalikdan mo akong nag-inusara. Sa akong pagkatulog kanuna ikaw nga mahandom. Maglimbag sa kahigwaos kong mahinumdum sa kagahapon. Atong sugilanon kanunay mupukaw sa katulugon. Ug walay gutlong manlalin nga dili ikaw makita. Apan sayang lamang kaysa pagmata kalit kang mawala. Ngano ba gayud nga nagkaabot pa man ang atong mga dalan? Gipagkaingon ko ba og dayo na ang kalipay nga atong gisawan? Apan naunsa ba nga mao may miguba sa akong dughan? Gipaabot ko ang imong pagbalik samtang ako may kinabuhi pa. Aron bugkuson pag-usab ang nalugtab nga talikala sa atong gugma. O kung patay na ako ugwa na gahom sa paghalok sa imong aping. Maningkamot ako bisan na lamang pag ako sa imong anino. Buot kong sumpayan ang nahagtos sa kulda sa kahidlaw nga nangaluag sa pagkalibkas sa bantayog sa kaugmaon. Human sa imong pagtaliwan, gitalikdan mo kining naalaot. Ang nagbulog na tubig sa lalong nga busay, mo'y nagbisibis sa akong luhang nga nagayday. Ang masakit nga yugto sa akong pagkikan, mo'y tibailhan sa akong kaparutan. Diinig barko nga akong gisakyan, mo'y nagtimon sa akong kapalaran. Gapisan pa man babagan ug masinggan, nanumpa nga dili na mubalik sa gigikanan. Gano ba nga nagkatagbo man ang atong mga dalan, nga ikaw sama man unta sa mga bituon sa kalagitan. Pagkahabog mura kaayong kabuton, nining uyamot nga inyo intaong ulipon. Buot ko untang sungsungon ang nagpungasi nga baha, aron dili malumos kini kasing-kasing nga nagtinga. Apan gisanapa na sa tumang kahiubos, kining inyong gidaog-daog nga usa ka taong kabus. Giulang man unta kita sa halapan nga kadagatan,
apan pagkalisod mong langkaton sa akong panumduman. Kini karong barko nga nagkaunlod, mo'y nagtukmod sa akong pagkahisukamot. Unsa makahay akong buhaton, aron ikaw mapapas sa dayon, ilubong ko na lang baka kini sa hingpit, aron mahanaw ang tanan kong mga kasakit. Karon lusno na ang bugsay sa pagindahay, dangoy-ngoy sa pagbahay ang miagiw ning tinamay. Kung anak palang unta ko og sapian, dili unta maguba kining akong dughan. Ngano ba nga naumol man kanhi ang mga dugos ng panumpa? Hain naman ang imong mga pasalig nga kububuan sa imong tumang pagpangga. Kulang pa ba ang pagmahal nga akong gipakita, nga imo mang gisuklian og mga luha? Katamis handumon sa naglabay panahon, gadiin kita pagduha ang may relasyon. Apan kanong bugto na ang talikala gumikan sa imong pagkabakakon, nga tingali akong balunon hangtod sa akong kamatayon. Bisan pa man ikaw adaan na sa laing kiliran, higugmaon ko gihapon ikaw sa way kinutuban. Paggaon mahalon nga walay ikagsama, bisan ikaw dili na ako ah. Pinangga, pasag ding tagikon ko kining lusok sa mga pulong. Pamasin nga matibhangan ang gumunhap nga naglimi ning dughan. Nga nihiagom sa mapintas kuko sa mga kasakit. Kasakit nga halos dili na maantos kay kanunay nagngut-ngut ning balatian. Oh, ngano pa? Nga imo pa man akong gipalao. Ngano pa nga imo pa man akong gipatuo nga wa ka magluib ka nako. Apan. Oh, nagluib ka diyan. Nagantosin taon ako nga nagpatulo sa mga luha. Daw sa mabuang ako nga magunahuna sa atong mga kagahapon. Oh, kung mabuang man ako, ayaw isipa nga ikaw ang hinungdan nining tanan. Kundili, isipa nga kalipay mo nga maingon ako ini. Oh, bathala, kuhaan na lang kinigalaot ka nahiagom sa kapagpiyasan. Sige, lipat! Kutlo ang kinikinabuhi. Ikaasay mong ipon kinikluhan. Ang matibuay na o kapag nga nako sa kaugmao, kapag nga nako sa kahayag. Sige pa! Lipat! Naglao mga nakuga matinud-anon ka sa mga saan. Apanasayran ko na lang nga may lain ka di ay pinuha. Nga giuban-uban, gani. Ako pa gayon ka mo nakitaan nga malipayong nagkuban-uban. Oh. Ngano pa nga nahitabo pa man kinig ka na ako. Ang binuhat nga akong gituhan nga nag-amping sa among gugma. Magluid di ay ka na ako. Oh. Wa na nga akong mga damgo. Nahisama na lang sa dahong larag nga natagak sa yuta.